programa na ang akong ginakape o ginapamahaw. Every morning, your program is my coffee, my breakfast, my lunch, my noche buena. Pero may akong ginatangaan ng inyong tulumanong mga gapnod sa kinabuhi. I will always listen to your program and waiting to your program. Stand out of your life. Itago na lang ko sa pangalang Patrick John, a.k.a. PJ. Just call me Patrick John, short for PJ. Nag-board lang ko din sa may Ecoland in Times Beach, Davao City. I live in Times Beach, Iculan. This is the boarding house. Pakitaan ka nita mo sa hay doon tayo mga labay mo din. Kusog kayo mo mga uhito. Tell you honestly, Dolanday, I see you. You throw away. Labay man, di. Throw away. Ang labay, sa nila yung piniglis na ng labay na yun. Mauwa lang kumutagad ninyo kay mga hilas ba daw mo? Yes, I shy to tag you because your heels. My goodness. Tags. Agad ba? Hilas. Asa na ka-air? Silangan si Whiskey lang nindot kayo. Huwag ka kasama sa in English. New English, New Year. New Year. Go ahead. Tungod sa labihan akong gugma kay Ruby. Because of my overlove of Ruby. Warni Hana, Kurikikoro, Kurikibumba. Buhaton akong tanan dolanday. Sama sa prinsipe. I do anything like a prince. Buhaton ang tanan alang sa iyang prinsip. I do anything because of my princess. My princess Fiona. Mo nang napasubok kong patol kay Petra. That's why I forced to to make love with pit horse. Og dito na nagsugod ang kap na sa kong And kinabuhi. this is the story of the Stagnato Palace. Okay na rin. And this is Ay, tabo! happy. Happy na chiche. Kiss ko ngit, bi. Mingaw na ko na mo. Ano sa mo? Gubo naman yung cellphone nito, eh. Ngayo na ko, di ba? Nagguba dahil na siya eh. Bakit itong bago, be? Ipaayo na lang unagod kay pwede pa man ipaayo dito kay Bunjing. Dili ko, eh. Gusto ko brand new. Sige na, good ngit. Madabi, Oh.
Maayo pa rin bunjing ba? Dili Sipa lagi. pang. Oh, pangit lagi basta gipaayo na ang gikan. Ako lang good. Pakisabi. Dili ko bahala kayo. Taga isa akong bagong cellphone, pakis ko. Bantay ka. O lagi. Sige. Bagong cellphone ha. Lagi na, pabaday ko yung mabuhat. Dayungan. May adlaw ni mo Medyo na. akapat. May adlaw ni mo na. May adlaw sa limupan. Giningali ko sa sumupan. Murang nagignaw kinamos ni bayanan. Ano sa to? Kayutan ni. Nakay kisulti? Wala na. Takoy tuyo ni mo na. Likod na. Dali, yun ba? Gibili mo yung chanelas, oy. Dali lang gud na. Na. Inatag ba na sa rated K? Mawa pa lang na. Na. Kabalo na ko, oy. Wala po kay kwarta nun. Dili ba? Wala lagi. Daan ko pa Abot lagi. ng bill sa mong kuryente. Pundanan ka? Wala ng bill sa kuryente lagi. Nga, dabaw lahat ko? Inali mo eh. Joke lang, good, uy. Dapat ko kung padya ni mo, no? Mo. Ayaw na sa square to be. Tagay sa kupambayad ng kuryente. Alay sa diri, kay maghimot ng dayok. Sino ba? Tagay sa kupambayad. Asa ba yung bill, be? May pagpikita ko ni ko, be? Ay, bilang sa balay. Tagay na lang ko 5 mil. Mga 4-9 man to. Nagot. Abisay ka ay marami sa ka. Mahala pag dayok ting tawhan, no? Ano ba? Mugo ka ko? Kapag ba'y matagbuntag sa iyo? Ew! Sige na ba? Kanay mong... Alis sa diri. Kanang boardmate naman na ba? Mag-iwi-iwi. Pero kusugay mong li sa mo ha. Dahil ako nahitabo na mo. Alis sa square to be. Halis sa patbang. Balo ba ka? Kanang boardmate mo? Atik-atik na nga tiligan na ng bayot. Di ako nagkatuog sa mic eh. Sobrang lukol. Di ako nagkatuog. Tanawam. Pagtilig yung... Karang murag Jackson. Iyo, ginahatod ba na sa kutsi? Makasot pa ka to diri, no? Ito kayo sa kukuhan lang. Alis sa lagi square to. Sige na, muutong na ko anang 5 mil ni mo ba? Ito ka na. Patuloy ko gilingap niya, di. Dali ka, makasutami ka. Ano ka na? Ayo! Asa ka to, Petra? Kita mo itong ganihin na may ipay dito sa gawas? Pit! Hoy, Pitlagong! Ipay mo ito ganihin. Dua niya pustiso. Tunlon, iluwa. Pit! Petra? Nagtiguan nga yung dito. Pwede ka rin ba? Kisa mo Ay, kalarin lang. Oy, Patricio. Patrick Jan lang. Saman.
I-arrange sa namin posisyon kay Gimaw. Ano naman? Kamin. Salamat. Gani, Nanginanglan na po kag kwarta. lagi na. Sakto ba ko? Atlanan kong tubig lagi. Yan, naabot ako mga parinti. Ito na yung uyab ni mo si Una. Wala na itong kasuporta ni mo. 10 million may hatag eh. Uy, kamay ko. Ay, dali. I-arrange ko ng akong pustiso, ha? Dali. Pakisa ko, be. Lood. Iyo. Gilood ka? Lood ko, lami. Lami, kaayo. Anak, kabalo ka? Ito akong mga babae gabi eh. Nakaulit na tinaghan nagdala. Dako kay kong nakita nila gabi eh. Ang sabi mong gusto, ha? Makaunon pa ka na pizza bago ka na taga 20 mil? Ibuha na itong gisabay ni Kwanday. Itong kaila. Isa. Ito si Harv. Butangan na ba ito yung gisabay? Pantog ra kay kakaang-kaang. Dali. Ano ba ito? I love you, Harv. Dali, Ben. Ikaw pa. Sa kong kwarta. Gusto mo kasalim ka ni? Bebe. Ano kwarta ni ba yun? Taka niyo? Uy. Makasamad pa ni. Baga ka ni, tinag 20. Grabe pa na. Wala ito sa gatos. Ay, mamili pa ka. Kapag ba ka salin seleksyon eh? Sige, pwede na na. Dali, Sa gusto na maasotamihon, di ka? Pagkisa ko na, pagkisa ko siya. Ayaw, lagi. Ay, sila lang. Bato, ako masterso. Nanak to. Galasgaw, hapit ako natuloy ng busis. Gusto pa kini ko pastiso. Nabali ang sa kakibon, bayaran gini mo. Nabali ang sa bangkil dapit. Darao. Pakita yung epoxy dito, kapit na. Bawang kinakanin. Dahil mong cellphone na bag-uwit, oh. Wow, salamat, Ngit. I love you. Pagkaksa ko, be. Mga kusra medyo kag nakibag-uwi hatag din mo. Salamat siya kayo, Ngit. Isa pa yan, ngit. Saan naman? Oh, zaman. Ano ka? Medyo ko ni mo mahal ba? Kasi lagi. Mahal ko ni mo, dili. Pakan. Oo. Patag na kung gusto. Ang sagani. Si pangutana din ha. Maramang kagkatong kahilan sa istorya eh. Dali. Dali, Taysa. Ngit. Gusto ko tablet ba? unsa? Tablet. Asa? Nabi, unya na guna. Sige na ba, Ngit? Tablet ba? Unya na guna. Bahala ka. Dili ko. Tablet sa. Ikaw ba, nagsalig lang yung ka nga, I love you kay kunimo ba? Sige na, Ngit. Tablet, Ngit. Ikaw, Ruby ha, nanganad na ka ba? So good. Sige na, good. Tablet ba, please? Sige. Pero last na ha, pagbigyan ako sa gusto ha. Oh, sige. Last na lagi na eh. Promise.
Unsa man? Na, Buot mo eh. ay, nagini mo. Gang, Ikaw gutit-gutit, bi. Wait ka ng brand ako, bi. grabe. Witik-witik ka na ng garter, ani no? Talumtong naman na. Ay, si Pangukay, bra. Eh, ano ba? Gusto mo ka bra-bra mo yung pagkidugan? Kinahandang ko. Unsa man? Ngayon niya amang ka diri. Asawa eh. Lakad ko. Sakit ang lulo. Adukin! Sabi diha, 40 diyas na mga ito. Kalimot ka, katayani ka diri. Hingga 40 diyas na, karo gasakit. O sabay, buhi ni patay. Pag sure diya, ha? Ay, hindi nga lulo. Katunin sa Pikaside man doon ko na daliyas kanina side na lulo. Pikaside din, nagsakit na pag lagi. Di ba ka makonsensya na wala na siya kong lulo? Lakad na po ko ani ay. Naduga pa ka ko ron niya. Anong nagilak-hilak kung kunuhay ka diha? O ato na kamaya ng Petra ni mo. O say ha? Sayod ko oy pat. Kadili lang ako ang bayad sa mga kinabuhi. Na kay Petra, katong tiguang atong bayot. Walang ngipon. Isa man, dako siyang inatagan dyan ni mo? Sulti ko na po. Wala eh. Amiga raman miyanan. Mega. Nakuot ba ako sa mga patalog ka sa postiso, ha? Ako siya, tsara na diya pa. Kapoy ba ka matagkadlaon? Amiga ra. Amiga ra lagi Ay, kung buta. tsara di ha. Pakutan na ba na Kung mga lalaki na, susero kay mo. Pakutan na ba na si... Kung mali mo nakuha akong pagkababae. Pagkababae, pagkabayot. Sabi ko. Amiga ra lagi ni Petra. Pakutan na ba na si Brother Dinsyo? Ay, nako. Otro pa na si Densyo ba? Amiga ra lagi mi. Mag-abot mi dito sa ay gani. Kay bara ba ko Kung biniboy. gawas ni Petra ug ako? Napakayo sa kabayt gi-maintain ba? Ay, ganun pagkanang storya gani. Okay, sama na mayutan si David Hart. Sayad ko, doon kayo panmuan na tiguangan ha. Ay, padamay na yung tao kay... Hindi ko gusto. Ay, padamay. Sige na ba? Ito kayo nakukurto. Boy, ikani ko, boy, ikani ko. Boy, iko ba? Sa mata ka dili. Ano gunit, magunit man kang manggustin. Isa't dali niya. Dali, ay, nagpalagya. Dali na. Ripon na po kunin mo pa. Sa mata ka dili. Mahatag lagi ko. Bahatag na para madali ta sa mukha ni mo eh. Kanang, O ba, dagan sugay kag arte ba? Pero sige, ganahan. love ko ni mo. Ay, kinalaban. Tinood ka. Ay, kinatinudan. Masam ko na ko, be. Ngayon na kay ko ano. Ikaw, nagtugawa ko kahiring ni mo? Ang unsa? Dagan po na ba kaglaki? Sa ba diyo? Dali tugikan to si Kuan. Kinsa si Tikboy? Dugay naman mi ato. Nag-usap man to diri. Wala, nagpaayog ligid. Bismillah na lagi kulang ako. Mao pa. Ay, kabalo ka pat minus kay babae ron ang likuwag babae ron gito siya ay diligi rin gito likuwag babae ron. Ora gito yung naman siya mintindri sa giuyab na gani niya. Wala siya bayad-bayad kay giuyab naman. Wa dito ni kuha na sila dudes day. Wala man nasaag sila si Dudug si Kuan na Ide. Si Guy-Guy unta. Saman nga. Nabantayan naman sa asawa. Sa ginigin na yun, giuyap yun sa bakang. Mao na yun na, wala yun ako yung income diri. Sige lang, ako amigo nga nahilig pa to si Leandro. Balo ko ato. Mao ba? Bago na po na siya. Nani ano yung diri to, blandi-blandi book nga kulot si Ginis ni Parano mo dahil parang ito, dala-dalag it-ex niya. Ako lot, hindi dito si
Sige na, Bi. Walang 10,000 akong kwarta. Malagi lagi dayo. Ano sa mangka? Ang sa ka ba? Pataw sa magapat. Ano kata kong lolo? Ano sa mga lolo ni mo? Namatay mo, lolo Pat? Wala pa. Ano sa man? Walang kabayan sa ospital. Ano ka ba sa ospital? Ano sakit si mo, lolo di ay? Prostate cancer? Ay, bako ka. Na-infection yung... Patuloy mo ko sa karatiguan na. Kanya, pagdisingi lang na siya. Sa may mong gusto. Itry ko talaga ng usahan. Ako wala na si kulay basahan. O sa gani, Tugagin na lang ni 15,000 akong kwarta. Maluhay ka. Isimil? Sa malawad ko sa mo tumangan kita. Hindi naman na istoryahon pat ng 15,000 mo. Dito sa may mansanitas na pit. Hindi na ito na istoryahan ng imong 15,000. Sige din lang to sa Mazalitas. Kaya mo silingan sa santol. Sa santol matugin ko sandi. Sige. Pero sige tilas na niya. Ito sa 15,000 yun. Wala na itubo na. Wala na ka na. Oo ba? Dalit B. Isa na. Ano yung pusti sa balay na ni mo mag-is? Uy. Pauan. Ikaw kong nukos. Ngit. Oh. Daray mong tablet ngit ah. Oh, salamat, ngit. Ya, asa naman akong kiss ngit? Ha? Kaysa? Kabalo ba ka, ngit? Nga nasayod ko nga na kay mga bayot nga gimintain? Kasi ingon na na, pataka mo Sus, ka. ayaw naglimod. Kasi pinag-ingon na na. Say na ta, ayaw ngit, ay naglimod. Mao na, magbulag na ta. Sa? Magbulag na ta, salamat sa tablet. Iyaw, di ko ni mo kay bahala ka. Bye! Walang to. Uy. Doy. Rami! Doy, kumusta, Doy? Rami! Pamina. Kailan ba makan ako, Doy? Si Jack. Dak? Wala bang hot guys dyan? Daw sa mga Doy. Jack, salamat kayo sa kinaga, Jack. Ay, kabalaga, Doy. Kabalo ko, Jack. Ang babae ka naman. Ay, sus. Di bahala ko ito. Naghihatag na ko na lang. Mau ba? Napatol pa kong dahil. Kang pitraw, kang kuhan, kang panguna. Ay, di Wala pa. ka lang ibiyaan na lang kung ano ko yung gusto, Jack. Doy, isa rin masulti na ko si mo. Doy, tara, banda. Doy, in my face. In my face, Doy. In my face. Usa. Diba, sige na ba? Di ba aktor man ka? Bay? Ay, sa una na to eh. Dahil na rin mo, ikaw ba? Wala na tulog din. Dahil, wala na tulog din. Mag-skip na lang ka, anime. Hindi ba? Jack, ayaw, Jack. Dahil, sa kumalong ka doy. Ako iyang Sonis George, di ba? Dahil, Uyab, gina mo ito. Puriner, That classic sensation, sentimental, confused.
ito'y giapas ako ni Rubido Landay. Ihatag na ako ang tanan kaniya. Oo, ang kunon ko. Suway ko og bayon. Kapag-kabagan akong pamayot para lang mahatag ang iyong gusto. Apan, ito na ko na-realize. Sayop dahi ko ihatag ni mong tanan. Ugway mahibilin sa imuha. Moto na ning kamot ko karon na magbago na. Daghang pagtintasyon, kay duulunon medyo kog bayot. Dahi kay sa bitaw naghulat kog jeep sa may Ponciano. Ay nagtaksing aktor. Sundan-sundan ko sa taksi, hanto didagan ko. Bayot siya. Uy, isa na mo kamigong bayot. Masakyan ko siyang kutsi, pero di ko masakay. Basig iliko ko sa wala. At isa overcome na nako na. Daghang salamat sa time. Og di na ko kamahayan ni Ruby kay gihatag na ko ang tanan niya. At least kabahon ako. The next time around, maghigugma ko. Dapat igugmaon sa nako akong kaugalingon. Daghang salamat and more power. Kininyo suwat magtatampo. From Times Beach, Patrick John.